Joab. Ingon niya na ayo katalagman metabon ato anay sinurhari nganong imo maning gipaihap. Busa ang kasuko sa Dios nagpadala og hampak og 70,000 ka mga tao ang nangamatay. Ang interesante niini mga kaigsunon mao nga wala pud mag-ingon ang Biblia ngano nga kini usa ka dagkong sala. Hilom ang Bible diha. Biblical account never explains why this was a sin. Sala, pero wala gi-explain nganong sala. Ang interesante pag yun na ini hitabo tungod kay ang Diyos, mao'y nag-auhag kang David nga ipha. Pero kini mga kaigsunan, kung ato ning tugkaron mo adto pata sa layo sa kateksto niini, ang pag-awag sa Dios nga gisugo si David mga kaigsunan, kini buti pasabot nga si Satanas ganahan niini maong pagsugo. Kay kini maong pagsugo agig pagtintal kang David. Niya po'y hitabo nga susama-sama ni ini. O mo makita nga lay ang ikaduhang Samuel 24 kay ang Diyos mo'y nag-auhag kang David nga ipahihap. Sa unang Kronikas, Kapitulo 21, naging og si Satanas mitindog batok sa Israel og iyang gipadasig si David sa pag-ihap sa mga katawan sa Israel. So dinig sundunay parallelism. Buti pasabot nga ang nag-implement igsoon sa pag-ihap is through the insinuation of Satan. Mga kaigsuonan, ang Biblia wala mag-ingon nganong nahimo kining sala. Apag kung atong ibase mga kaigsuonan, ang sinulat sa Kronikas katong yawa mo'y nagpadasig kang David sa paghihap. Gihimo kini ni David tapos sa ilang kadaugan batok sa mga Pilistihanon. Busa, tungod kay wala man maklaro na to, kay wala man masulat sa Biblia nganong nahimo kining sala. Igsoon ikaw nga nangutana ang atong himo ni kining ato pulos lang ni mga pangagpas. Kaya wa man nato mabasa o ganong sala kini. So ang atong pangagpas ni ini, mao nga posible nga pag-ihap sa gidagaron sa sundalo, may kalabutan kini sa garbo o self-reliance. Buti pasabot, kaya na namo sa among kaugalingon. Garbo o pag-isip na kaya na namo sa among kaugalingon. Ang pag-ihap igsoon sa mga tao nga nagpuyo sa nasod, mao manggod kini ang unang laka nga himuon sa dili pang hari magtawag og recruitment sa mga sundalo og mag-increase sa buhis. Una, mag-increase og buhis, ipahihap sa mga tao. Busa, kung atong tanahon si David mga kaigsunan, adunay tuyo niya, tingali, pangagpas ni ato. Nga nag-ihap siya tungod kay one, iyang ipa-increase ang buhis. Iyang ipa-increase ang buhis. Two, aron mo dako ang iyang gahom. Nga kining pagpadako sa gahom sa hari, kabato kini sa doktrina sa atong Dios, sa pagsalig kaniya o sa pagpabilin nga mapainubsanon. Ato kining mabasa sa Deuteronomy Kapitulo 17 nga nag-auhag sa Israel yun. Nga bisag kinsang maghari sa Israel, kinahanglan dayag kaayo ang iyang pagsalig sa langit nun nga hari.
Buti pasabot bisag kinsang ibutang nga hari. Dayag kaayo sa mga tao nga siya gasalig sa Dios, wala magsalig sa iyang gahom. Busa kung ang hari sa Israel magapalig-on sa iyang gahom, ginaganon sa mga sundalo, ginaganon sa mga armas, nagpasabot ng hari sa Israel, wala na kalayaan sa mga hari sa pagano, ng hari sa pagano mo nang ilang gisagagan, ginaganon sa mga sundalo ug sa mga armas. Sumawala ang gahom sa Dios, nga mao ang nagpalig-on sa Israel. Busa mga kaigsunan, sa atong pangagpas ini, ang nature sa sala ni David, nga niabot ang garbo niya, nga napildi niya ang Palestihanon, o gusto niyang dugangan ang buhis, armulig-on ang iyang pagkahari. Mao na kini ang direksyon nga si David wala na kaayo magsalig sa Dios, o kini mo'y nakapadilaab sa kaligutgot sa atong Ginoo. Ako balik ko na, ang paghihap ni David sa kasundaluhan. Lakang kini, nga gitanaw niya kung ligo na ba ang iyang mga sundalo. Inay nga iyang palig-unon ang iyang relasyon ngadto sa Dios. Kadaan nagingon ang Dios bisag kinsang manghari sa Israel, kanunay mo salig sa iya sa Dios. Apan ang paghihap ni David kini nagasimbolo, nagapakita nga si David adunay pagbati sa self-sufficiency. Niabot ang garbo, kaya na namo, daghan mi. Busa, ang silot nga gihatag sa Dios ngadto sa mga Israelhanon, dili ang pag-ihap sa mga kasundaluhan, dili mga kaigsunan. The punishment of God to David is not against the census per se. Apan ang punishment is the sin of pride and self-sufficiency. So katong silot nga si Tintamil ang nangamatay, silot kadto sa garbo sa pagkagabanan ni David ingon nga hari. Silot kadto sa pagbati na David nga self-sufficient na sila, di na magsalig ngadto sa Dios. So dili ang paghihap mao ang gisilutan, kung dili ang garbo o ang self-sufficiency nga naa kaniya. Ako balikon, tungod kay Bible, wa man maghisgot, ug nganong salaman ni kining ato, mga pangagpas kini, nga ako po gibase sa mga research, gikan sa ubang mga Bible scholars. Okay? Mga hinaot ko nga kini makahatag og katinawan sa nangutana og sa mga naminaw. Igsoon, tunay mga butang nga mabasa nato sa Biblia nga wala gisulat og ngano. Sampul ini sa di pa ta magtapos. Lot, sunugon ang Sodoma ug Gomora. Mulayas gani mo ayaw moglingi. Wa gyoy gibutang sa katarungan sa Dios nganong dili palingion. Og ang Biblia nagingon, og ang asawa ni Lot milingi. Wa pud maghiskot ang Biblia sa katarungan nganong milingi si Mrs. Lot. Unsay gilingi? Kita mo na mga kaigsunan. So daghan igsoon, daghan. O nganong salaman og mulingi. Mao nga usa ni usab mao kining sinsos sa mga kasundaluhan nga nikalas og 70,000 ka mga kinabuhi. Busa ang mga pangagpas, mga Bible scholars, which ako, muuyon usab ako, nga katong iyang paghihap, miturok ang garbo niya, nga kusga na kita. O katong paghihap sa mga kasundaluhan, nagabati siya sa self-sufficiency. Nga ang pagkahari sa Israel, lahi kay sa mga pagano.
Kay mga pagano nga mga nasod, nagsalig sila sa ilang mga sundalo, mga armas, mao nang ilang gisaligan. Panalang sa mga hari, succeedingly sa Israel, lahi, salig sa Diyos. Ayaw isalig sa gidanghanon sa imong mga sundalo. Salig sa Diyos. Makakuha kita ning leksyon nga dili ta magsalig og unsa ang katungdanan nato. Di ta magsalig og unsa ang atong influensya, mga kaigsunan. Di ta magsalig og unsa atong ranggo, mga kaigsunan. Kung dunay mga problema, di ta magsalig sa atong mga koneksyon. Magsalig kita sa atong Diyos. Magapo kita sa pagtapos. Salamat o Diyos na imo kaming gipukaw sa among tawhanon nga pagbati. Nga usahay og duna na kami gahom. Usahay og aduna na kami salapi. Usahay og aduna na kami influensya. Usahay magabati kami nga aduna na dagko na mga mahimo namo. Salamat imo kaming gitunan nga taliwala ning tanan kung unsa mo makabot ng kalibutan sa kanunay kami magasalig diha kanimo. Kaya ko lamang may tinubdan sa gahom ug sa pagpanalipod kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Hesus Manluluwas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Munggaya Serrano nga inyong igsoon usab magkapadasig sa matag usa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.